noon nga naapa ka diha kay akong pagtanaw na ako sa akong gi-order dili man ni mao. Imbis ka order ko sapatos unsa maning naabot ti ari corona man ni. Ma'am. Ako ma'am, igo lagi ko taon ko naghatod anak ma'am. Tanaw lang tawon gani ni akong kuan o akong gi-order iba sapatos. Mao gani ma'am. Igo ra ko naghatod anak ma'am. Scam man na inyong kuan good. Ma'am, awadyo ko labot anak ma'am kung sa isud anak ma'am kay igo ra man ko naghatod anak. Ako doy di jud ko mudawat ani doy kay ngano dili man jud ni akong order mao. Ako nakay reklamo. Kala iko ana na dito ma'am. Dili sa sugot ana nga ako'y moadto. Igo ra man ko naghatod anak ma'am. Ako ginang-giari diri ma'am, ikaw ra usa nga ni akong gardan ma'am. Layo pa kay inyuha. Naplatan pa ko. Nagabulki ko la ni Norberto. Saan ko man nga dili man ni mao akong order doy. Kung saan man na mo wa mo gigod kilibutan sa isura na ma'am. Ako na lang ni iuli doy dayon. Ambi lang sa ato akong kwarta. Di man po ni ako di jud ko mudawat ani kay ngan dili man jud ni akong order o sapatos. Ano naabot? Corona man ni. Una ang kwarta mo nagabulki ko lagi diha sa ubos mo kay naplatan ko. Ikay luoy ako mas luoy ko kay ngano dili gud ni akong maoy order na ako doy. Ngano mao man ni naabot diari. Kana gid ma'am, digi na nako sa ma'am kay ako igor taw ko naghatod. Kita ka niya akong payag porting gamaya doy kay tungod nga pobre kay ko. Dayon ma-scam pa jud ko ani mga online business ninyo. Yeah, ma'am. Igor mo ko naghatod na ma'am mo ko kalibutan ng sisuda na ma'am. Ang nindot ana total nga ako nang inabuhi ko pobre. Dayon na-scam pa jud ko. Wala jud kay makabayad sa kuha kay uli jud ni nanak. Lagi ko igor la taon ko naghatod na ma'am. Oy. Ako doy di jud ko mudawat ani kay tungod dili jud ni mao akong gi-order. Grabe. Igor mo sa ko naghatod na wa ko kibawon sa isuda na. Di jud ko mudawat ani corona ha. Unsa man ni akong corona ha ay kato sapatos para man to sa akong anak. Nagamiton man to sa akong anak ng sapatos. Nya ako ma'am nang inabuhi gid ko tinarong ma'am. Di ko makuanan di ko nimo makuanan ma'am. Di jud ko ani kay ngano dili man ni mao akong gi-order. Wa gani ko'y kwarta kung ba na wa gani kwarta igu-igu ra tong kwarta namo gipa bayad unta ani. Ngano di pa jud pag magadimao pa ning order nako. Ako ma'am, wa jud ko kalibutan na ma'am. Ito lang sa opisina ma'am. Unsa man ako pangitaan ning inyong opisina naa naman ka diari. So, wala ka diari, ikaw kabalo ka sa inyong opisina. Ikay mo na manubag na. Unsaon ko na ma'am? Kung na kay kwarta diha, bayarin na kwarta kay ako rin iuli di man sa ganahan ani kay ngano di man ni akong gi-order. Unsay mo ganahan din ha kung wa kay kwarta, bayari. Unsa man magbayad ka di? Unsaon man wa kwarta ma'am? Kung di ka magbayad, ayaw, maluoy taong ka na po ma'am. Nang inabuhi ko din pagtaron ma'am. mas nang inabuhi kog tarong doy kay ngano kaning kwarta aning gi-order na ko ibayad ani purti na kong haguan. Giablihan lagi natural na naabrihan siya kay ngano lang taon unsay sulod ani. Unsay ginyo gisulod. Kana yung taong maligya mo. Dili ngano Saktong ta na inyong sulod ani. Ngano ako man Inyong kuan online. Igor man ko nag-deliver na ako man imong ko buhon no. Igor ako nag-deliver. Ikaw akong rambulo na ani kay ngano ikaw may gi-deliver ani. Kibaw. Ilisi na nagkwarta ra ko kay dili ko ani di ko mudawat jud ani bisag unsaon di jud ko mudawat. Ako na noy makatuka na nano. Basta bayari to ihatag ng kwarta. Ayaw lang po din na isug-isug ma'am. Kay ako di ko mukuan jud dili jud ko mudawat aning Igor man. online ako. Igor man ko naghatod na. Mag-deliver gani mo na sa saktong kuan. Ako Unsa na- inyong gibutang diha mapoy among gi-order. Di mo na ako gabutang ana Igor man ko nagkuha dito unsay unsay asa ni pa-deliver. Igor mi mudawat di na namo tan-aw. Unya, Si Sud. kung igor mo mo deliver ani bisag unsay naa sa sulod ani dili magwala nagkarimawa mong order amo na sa dang dawaton. Dili mi mo dawat anak kung unsa akong gi-order mao sa akong dawaton. Nga unsa man na mo kibaw. Unsa man kunin nga wala man ko magkakuan ani wa ko ka uyon aning gi-order nako nga di wala man ni. Di man ni mao. Basta ma'am, ako ma'am, Igor taw ko naghatod na ma'am. Basta Nag-deliver. bayari na lang na kung di ka mo bayad ng kwarta nako ani.
Naadyo mahitabo. Ayaw, taon na. Kay puting haguan akong kwartaan ng puting dako ang bayad nako. Di ko mo kupana na. Wa may kalibutan lagi naman nga. Una inana na mong gideliver. Ako doy. Basta di ko mo order ana, dili ko mo kuha ana. Unsa may imong gusto mo? Bayad ka o di ka mo bayad? Ah, wa jud kalibutan. Wala kay kalibutan, sige, di ka mo bayad. Ayaw naman. Kwarta. Wa mo kwarta lagi. Wala kay kwarta. Sige, may noon na kung prisuhon ti ka ng kuan. Sa mo. Diha. Dasok diha. Bayad ka di. Ma'am, mag-awasa rin taon ko diri mo. Di ko kwarta yung taon na mo. Adi jud na mahimo sa kuha. Kay ngano akong kwarta purting haguan ako tong kwarta nga gibayad ana inyong online business. Himan-himan magdatod mo di ari duwa nagkalimao. Di mo mo kung tipon aning manukan grabing lapukan. May noon na mahimo mog manok diha. Bayari sa kung nakay kwarta diha, ikaluoy nimo sa ibalik to nimo tong bayad na ko anang gi-order nako. Makagawas ka diha, pero kung di ka mo bayad aw. Paita. Alam jud ka ng tangkal sa manok. Kani akong kwarta para panlitaon ni sa kong anak to gatas in taon. Wagi ko'y kalibutan kung sa'y ko ana naman. Yung order mo. Yung ninana na. Ako doy, sa tinuod lang, maluoy ko sa tawo. Pero mas maluoy mo sa mua. Ilang tawar ko ni payagra ni akong gipuyan. Ang drama mo. Sama ka. Pila man ni? Oh, sige, gani, sakto na ni. Grabe akong sinilas. Gawas diha. Nalubong naman niya akong sinilas. Kay sa sunod mag-deliver mo, itarong sa ninyo, oy. Huwag ko'y kalibutan na ma'am. Ikaw ang magdami naghatod na oy. Kaya kung di mo magtinarong sa inyo hang mga paninda, mao na mahitabo sa inyo ha.